Ay, kanindot sa panahon. Valentine's Day na gyud. Suroy tari ba sinatay makuha na? Uy, ila mo kuha ni? Uy, gusto mo naman ka di, uy? Nalagay nga. Naglukto ko na rin. Valentine's Day ron niya. Ako si putas kong uyab ba noon? Ano rin mga nitago nga? Kuhaan ba yun rin? Dari ang mga butanan niya. Wala pa man siya kan. Adi yung mag-abot? Dari. Ako yawan yung kabutanan ko. Kuhaan man eh. Gamito nun man eh rin. Pilat mo ni Dari ko. Kay puting ligunan. Dari sabot niya. Unto na lang. Wala pa man siya. Gasabot mo di ay. Dari me. Ano sa mara sa sabot eh nga? Hapit na meron mga... Alas 9 ang sabot. Alas 9. Namahaw na ka? Wala pa lagi. Paabot ko niya lagi. Wag ko yung pamahaw. Gutong kayo. Mag-date mo ron. Ikaw mo ron. Report-in mo ron. Valentine's Day man ron. Buha ka na. Dari magkakni ko ano nga. Si Ot magani rin. Mas nindot mo yung ani ko kaya wala makakita na mo no. Palinduta wala makakita. Tuod yun. Wala mo makita bisag mag-unsa mi diri no. Bigyan sa yung baton. Unsa mong buhaton. Yung wala pa mga itong nga. Hapit na meron kuhaan. Gidagit na tali siya glaid din lero. Yung sa manan mo. Uyab na mo? Uyaw. Buha nga. Bayahan ng Indian. Dahil ka di ay? Giinjan mo na. Luguyad mo no? Di ba nalim may magwabo? Yung lalim noon bro. Wala naman ito hagid ay. Di makontak man. Di na makontak. Di makontak. Kano sa mga nagsabot-sabot ay? Gahapon nag-chat-chat me niya o gabi akong inan magsayo mi diri niya wala man siya. Nga andam na tayo.